Okay, greetings everyone, and welcome to the channel. I just want to throw this in here before I continue on with the pre-dawn celebration of happy birthday, Mama. You know, it's going to get pretty long. You know, this was a lot of celebration. And although a lot of my subscribers may not be able to follow this because it's speaking in their language or what have you, but it's important to them. You know, and Gerard Black in the Philippines with the Truth is probably going to be the only channel that really shows you the really deep, deep look into the Filipino culture. This is why I say I'm living inside a culture. So I want to bring you it is in its entirety. And like I say, it may get long. I don't know how many parts this series is going to have based upon the time restraint that I have in posting each one. But be that as it may, I am blessed and very happy to be able to share their memories so that they will live on theoretically forever. So, okay, so remember, you're watching Gerard Black in the Philippines. Dreams are nothing more than plans awaiting action. Never disrespect the elder, always pull someone up. And sometimes you're the only one to see your vision. And the best revenge in life is to live good. I'm living good today. I hope you are too. And if you're lucky enough to have a woman like Ollie Woodson, former lead singer of Temptation, once sung, treat her like a lady. And ladies, if you're lucky enough to have a good man like me, make me feel like a king and never say no. I got a new mic. I'm trying it out. We'll see what happens. We'll see what happens. But so far, you know, it's been doing okay. All right? So with that being said, and just a footnote, I got Calvin and Vince and myself's conversation. I'm waiting to post after the series. It's also going to be a series. What can I say? There's so much to say. I love you like a love song, baby. I'll talk to you later. Now let's get back to the pre-dawn birthday celebration. Peace. Ginoo man siya nagisgot about kung religion, ang pulong sa Ginoo nagisgot na kung kinsay atong padulngan o kinsay angay na itong simbahon sa pagkinsay. Ang nagpasalamat ko kay ang Diyos maayo kayo. Kung tungod kay kiningtak na birthday man, birthday ni Brother George, birthday po ni Aying, no? Nanay Aying. So, ang akong giandam diri nga verse para pud sa gikot nga bersikulo ni bani oh yeah, so Proverbs sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. So kining Proverbs usa ni siya ka kapulong sa Ginoo nga haron nga mahimong successful atong kinabuhi, na ikadaugan atong kinabuhi, na ikalipay atong kinabuhi. Usa ni siya ka formula sa Dios nga kung atong sundon,
makabuot na tugon sa itong itinga. No? Makabuot na tugon sa itong dream sa kinabuhi. Tungod kay, matod pa diya sa Salmo, kitang tanan diya sa Salmo, 24, kitang tanan, ilalo man sa Ginoo. Ilalo man ta sa Ginoo. So, sato pa, usunod ta diya niya. Mulang diri sa Proverbs, Proverbs chapter 3, nga nag-ingon diha, nga, dili ta mo salig sa itong kagalingan, no? Ako rang basahon. Proverbs chapter 3, 5, parang kita itong madunggan. Proverbs 3. This is the pastor from the church in Darwin. Manultion 5 of 6. Ingon diri ang pulong sa Ginoo. Sumalig ka kang Jehovah sa bukos mong kasing-kasing. Kung ayaw pagsalig sa imong kagalingon, sa labutan, sa tanani mong mga dalan, ilha siya, ug siya magamando sa imong alagianan. So, ningon ang pulong sa Ginoo nga musalig ka diyan. Number one nga itong hinumduman, nga musalig ta diya sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing. Sa tibuok natong kasing-kasing. Anong kinahanglan ta musalig sa Ginoo? Tungod kay maabot lang gudang takda sa itong kinabuhi nga naay dili nato control. Nga maabot o dili nato na magunitan. Sa panahon nga dunay sitwasyon nga dili nato control, dili ta kabalo kung sa itong himuon. Dita kabalog asa tapadulong. O niya wala ta kabalo nga atong gihimo makasakit na ta sa uban. Kung ang pinakasakit pag din ha, ang atong nasakitan atong mahal sa kinabuhi. Tungod kay nagpadala ta sa atong gibati. Pero kung musalig ka diya sa Ginoo sa tibok na itong kasing-kasing, muna'y pamaagi na bisan pag-unsay mga sakit na itong magian, malipay ra gapunta. Tungod kay natay paglaom, na kung unsa itong magian diri sa yuta, sulbaro na sa Ginoo. Tungod kay sa tibok na itong kasing-kasing, ato man siyang gisaligan. Uwa man ta nagsalig, uwa man ta nagtanaw kung unsay sitwasyon sa itong kinabuhi. Munang, muna siya'y formula o mga giya sa itong kinabuhi haron atong maangkon ang tibuok na kalipay ng atong damgo sa matag-usak ka na ito. No? So kung mayong kanga formula na yung mga pamaagi sa kalibutan nga bisan pag unsa na bisag unsa pa na kanindot pero mapakyas sa gitna. Pero kung ang pamaagi sa Ginoo dili gyud na mapakyas. No? Dili gyud mapakyas ang pamaagi sa Ginoo. Muna kung unsa atong giatubang karon, unsa atong sitwasyon karon, isalig na sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Kay si Lord ra ang adunay pamaagi nga dili ta niya sagdan, dili ta niya biyaan o dili ta magmahay. No? Ang ikaduha nga natong himuon karon ang atong life, ang atong kinabuhi dili kana bang magmahay. Una trust diya sa Ginoo sa tibong katong kasing-kasing. Ang ikaduha, matod pa diya sa Proverbs, ayaw saligi ang imong kaugalingong pang tunay. Do not depend on your own understanding. No? Nga naman, kaya kung maghuna, kini mo gato muna huna, usahay mo'y magbuot. Mao'y magbuot o mao'y magtudlo sa atong tiil kung asa tapadulong. Tungod kay, naarata sa atong kaugalingong panghunahuna. Eh, ang panghunahuna sa Ginoo, matod pa din sa Salmo, ang panghunahuna sa Ginoo, danagan man ta niya. No? Danagan ta niya, giyahan ta niya, tultulan ta niya sa maayong dalan o kung si maayo para sa atong kinabuhi. Especially para sa atong pamilya. Diba? Yung pinakarutak na karoon nga moment na akong mama, buhi pa man akong mama. Kaya akong mama, naaman ako. Akong mama, kausinta na natin. Ngayon, isip ko sa kaanak, diligyo ko ganahan nga mag-uol ang akong ginikanan. Naamay mga panahon sa akong kinabuhi, nga usay di ko kasabot sa akong inahan, pero tungod kay ako man siyang mama, alang-alang makikaway ko sa akong mama,
alang-alang mo sa kuhay ko sa kong mama. Pwede man, magbuot ko kayo naman. Akong mama, narampod, galingkod. Niya, wala lang po siya gihimo kay tigulang naman. Pero tungkol kay dili man ang gikahimutan sa Ginoo. Ang gikahimutan sa Ginoo, katong malipay ang atong mga mahal sa kinabuhi. Munang kung kawalingong ng pangunahuna, pwede nang ikaguba diya sa panimalay, sa pamilya, sa mga mahal na to sa kinabuhi. Munang niyon si Lord, muni formula na dili doon siya mapakyas, dili siya ma-fail ang formula sa Ginoo. Munang niyon siya nga, do not depend on your understanding. No? Dili ta magsalig sa atong kagalingong pangunahuna. Ang pinaka-importante, unsay guide ni Lord muna atong sundon. No? Ang ikatulo nga natong himuon, niyon diya siya sa Proverbs chapter 6, verse 6, in all your ways acknowledge him. Tanani mong buhaton, kinsa atong gi-acknowledge si Lord. Matod pa sa Colossians, tanani mong buhaton, do it for the glory of God. Himua ang tanan nga makapahimaya sa Dios. Oh. Like for example, kung natay gibuhat, manguta na ta, Lord, nahimuot ba ka sa kong gibuhat? Basig wala. Kung wala, balik ta. Kanang mahimuot si Lord. No? Kay usbon ako, diya sa Salmo, tanan diri sa kalibutan, iya sa Dios. Walay dili, iya sa Ginoo ang tanan. Kay iya man sa Ginoo, ato siyang pahimutan. Munang niyon siya nga, in all your ways, acknowledge Him. Ato siyang i-acknowledge sa atong kasing-kasing. Kinsa man, niyon ng Acts chapter 4, verse 12, no other name. Walay laing ngalan nga gihatag diri sa yuta aron kita makaangkon og kaluwasan. Kinsay atong gi-acknowledge si Jesus. Saya atong gi-acknowledge sa atong kinabuhi kay walay laing ngalan nga nanaog sa langit, iabot diri sa yuta, gilansang sa cross, gilubong sa tulo ka adlaw na banhaw ug niyon siya nga moadto sa iyang gingharian. Ug magandang uglawa. Ug mabot ang panahon, mubalik siya. Nabay ngalan nga gibutang si Jesus dito nga mubay iyang balikan. Nabay pundok kaniyon siya nga kining pundok ka moy akong balikan. Wala no other name si Jesus ra. Maoy ngalan nga kita makaangkon ug kaluwasan. Munay formula sa kinabuhi nato, modeng makaingon ang uban nga bisan pagdaghang mga sitwasyon nga pait ang ilang nagian, pero tungod kay nas Jesus sa ilang panimalay nagmalipayon sila. Kay kabalo ba mo nga bisan pag unsa kadaghan ang naa nato, kung wala si Jesus, walay kalinaw sulod sa panimalay. Bisan pag gamay ang naa, bisan pag usa ka pudyot ang naa, pero kung naa si Jesus sa atong kaliwala, magmalipayon ka nganuman kay ang imong gitan-aw one day kuyog ka uban diya niya. Uban ka diya sa iyang gingharian. Magpuyo ka sa iyang gingharian. Tungod kay ang tag-iya sa langit, walay lain ang tag-iya dito, si Jesus. Kaya siya mo'y nagpalansang, nagpakamatay, o nagiingon siya, si bisan kinsa nga muto, musalig niya, makaangkon ng kaluwasan. O kinabuhi mo walay katapusan. Munang niyo siya, in all your ways, acknowledge. Kinsa atong i-acknowledge, si Jesus Christ. Kay walay laing hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo, Dios sa tanang Dios. O laman si Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Sa kinitak na tago, opportunity naman eh, na natakaroon na kadamong sa pulong sa Dios. Si Jesus, hindi siya religion. Si Jesus, usa siya ka Ginoo. Na kung ano na tayo relasyon niya, niya. Ano'y makatapak. Kung manindog ta, kung kinitak na ah, atong himoon nga pag-ampo kini, pag kinasing-kasing na to. Kay matod kasi ang pulong nga ayaw magsalig sa inyong kagalingong pangunauna, isalig diya sa Ginoo ang tanan. So, patagpusa ka na to, isang pagun sa takalikpon o sa takakusgan sa atong panahon. Pero mabod yun ang panahon na maluya ang atong mga panglawas.
maluya ang atong pagbati, maluya ang atong kinabuhi. Kung sometimes mabot ang panahon nga makingunta, di na ko kabalo kung siya akong himuon, di na ko kabalo kung siya akong buhaton, nalibog na ko sa akong kulaunan, nalibog ko sa akong kasing-kasing. Pero kinintak na, kung ato siyang pasudlon sa atong kinabuhi, kasing-kasing, na siya ang mutabang sa akong kinabuhi. So, ako piyong nga itong mga mata, pumusunod ini nga mga prayer. Atong prayer itong mga ba-ba. Ginong Jesus, kining taknaan. Ikaw nga akong gisaligan, ikaw nga akong gituhuan, na makatabang sa atong kinabuhi. Busa, abrihan ko ang akong kasing-kasing. Pasudlon ko ikaw, ug sugod karon, hangyuon ko ikaw. Ikaw na magdumala sa tibok na akong kinabuhi. Ug unsa man ang mga butang na wala na ako nasabtan karon, tuguti ang gahom sa Espiritu Santo na mo'y magdanag na ako sa akong kinabuhi. Ginong Jesus, tabangi ko sa akong kinabuhi. Tultuli ko kanunay sa matagadlaw. Kini akong giampo o gipangayo sa ngalan ni Ginong Jesus. Amen. Siguro akong yun si Brother George si nanay nga. Aray dali, mag-pray po. Tungod kay birthday man ninyo, mag-pray ka para din. Sige, dali na. Dali, mag-inter mo din ako. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. O Diyos nga labing gamhana, ikaw ang magagahong sa tanan mo. Huwag akong pag-ampo kanimo in Jesus. Kinintak na, Lord, akong gitugyan ang ilang kinabuhi nga na, Lord, kanimo Ginoo. Salamat sa mga katuigan nga imong gipatagamtam nga na kanimo. Kung wala'y maayo nga Dios na makahimo ani kundi ikaw lamang Ginoo. O Lord, napakay dagang himuon sa ilang kinabuhi. Akong pag-ampo kanimo in Jesus name. Kay ilang matagamtaman Ginoo ang kinabuhi kay naapuyog ikaw sa matag-adlaw. Ug akong pag-ampo kanimo Lord nito magalig-on kanunay sa matag-adlaw sa ilang mga kinabuhi. Ayaw sila pasagdi, ipatagamtam kanila Ginoo ang panalangin sa langit, ang grasya kaluon, ang imong gahom Ginoo. Ug ilang masinati Lord diya sa ilang Ginoo ang mga butang nga wa pa nila na sinati. So kay ikaw ang Dios sa langit in Jesus name ang magpamatuod nga sa ilang kinabuhi nga milagroso ka nga Dios. Kung diha kanimo Lord walay imposible. Busa kung pag-ampo kanimo in Jesus name. So Lord ilang matagamtaman. Once again Lord ang hallelujah ang panalangin gikan kanimo Lord. Dagang salamat. Okay.